bayan. Pero kung makita ka mo niyo si Rizal, do pang laaso niya kamusang binial. Oo, kamo nga apat. Kamo nga apat. Do ka nami sa inyo si Minaron. Kamo plus ang mga ginhikanan ninyo. Do gusto ko kamo si Minaron sa ginatawag nga respeto. Respeto. Respeto sa iban nga tao. Kag respeto sa kaugalingon ninyo. Galantaw lang ko sa inyo video. Galantaw lang ko sa sinaot ninyo. Pero do mapanimahuan ko pa ang kaaslom ninyo. Ang naka-dark blue, baw daw sinama. Ang nakapula, baw daw pinakurap. Diyos ko. Gani mga boys, tandaan gid ninyo kung makadate ninyo ini sila'y na nakayelo. Ang nakayelo si Ningning. Kung makadate ninyo si Ningning, kung inyo mabalbalan si Ningning, baw, damo ay number. Pahubog todo para daw gwapa sa panulukan ninyo. Pero advice ko lang, best kan ano nyo pakahubog, ining siningning, baw daw may ginasipit nga duwa ka siboya sa iyang ilok. Wala labot sa iyang kaaslom, baw daw ready pang adobo. Ang nakapula, ang naka-stripes pula, Jacqueline. Baw Jacqueline. Puwerting twerk ni mo, no? Tani kung amo ka nakabaskog mag-twerk. Amo ka man nakabaskog manglabada. Para wala tagip-tip ng brakag pantini mo. Kung ano kabaskog mag-ayod-ayod, tani amo ka man nakabaskog magkuskus ang ilok ni mo para hindi bayabas ang baho, no? Tapos gamit yung steel brush ang sakang ni mo para hindi madulom kag daw wala galom. Tapos ang nakaputi. Ang nakaputi is Chabilita. Chabilita nga nakakrop top puti. Kagina kapag ginapangita ang imong mama. Kagina pa di siya nagapangita sa imo kay hambal niya. Wala ka pa kung nakapaligo. Ang baos ang sakang ni mo daw ginamos na. Mukha mo nga apat. Bilib ko sa inyo nga apat. Kay ginuna nyo pang mag-ayod-ayod sang sa mga limog. Ginuna nyo pang magtuwad-tuwad kaysa maligo kamo. Wala man na tani problema, no? Wala man na tani problema kung do ka mga gwapa sa inyo kay do ka nami lang tawon. Pero ang tawa kadamak. Tapos do mga murion.